Okay, good morning. So, salamat sa Dios for this rainy morning nga gihatag niya sa tuan, no? At least we can feel na mugnaw gid ang panahon basta ting ulan. So, glory to God nga gusto po nako i-share sa inyo ang akong devotion for this morning. Makaingon gyud ko bang wow kaayo gyud. Pag kanindot jud kaayo basta naagi data diha sa Ginoo. So actually whole chapter ni siya sa Psalm 41 verses 1-13. Pero dito ra ko mag-focus kung asa dapit nga nakita nako nga naagid ang rema ba, a message gyud sa Ginoo sa kanang karong adlaw para nako. Una gusto po nako nga ma-share sa inyo a karong adlaw. So there is sa Psalm 41 verse 12. So, gibutang dere, ang akong Bible nga gigamit is contemporary, no? Contemporary nga English version. So, gibutang dere, you have helped me because I am innocent and you will always be close to my side. So, bisan sa life di ay ni David, yan ang nabati, no? Maigsuon nga gitabangan gid siya sa Dios ug padayon pagyud nga nagatabang ang Ginoo sa iyahang kinabuhi. And unsa pa nakita na experience ni David na no, you will always be close to my side. So nakita na niya nga naa na no, close ang Ginoo sa iyang kinabuhi ug padayon pagyud nga nakig-close ang Ginoo sa iyaha pagyong kinabuhi. Amen. So, sa ato pong kinabuhi day, mga igsuon, ato po din na siya yung experience. Sa itingali, murag makuandra sa tua ba nga, malimot-limot, rata, malibanta sa ingani day, gatabang day, Ginoo nato, no, naaday siya always nato, nagauban, kay busy ka ay ta sa atong mga trabaho. Busy ka ay ta sa unsa gikabisihan nato, busy ka ay ta sa ato ang negosyo, or mo na nga, wala nato na recognize nga ang Ginoo naa day siya gauban nato always. Nga ang Ginoo nagatabang gid day siya nato always. So ako ni siyang gi hatagan og title. So ang title ani is Getting Closer to God. Kaya naman nakita naman nato nga ang Dios gyud no do, sige na siya gapaduol nato. Padayon siya nagapaduol nato pero kita lang sahay na nagpalayo diha sa Ginoo. So kaning pasabot na closer to God, no? Meaning we will make God as our BFF. No, nauso ka ng BFF, no? Itawag na best friend forever. So himo na to ang Dios as our best friend, no? Kauban-kauban nato, kay sa istorya nato, no? So getting closer to God means having a good relationship with Him. So natay maayo nga relasyon diha sa Ginoo. Meaning to say, nakapalalom o padayon pang mupalalom ang ato ang pakigrelasyon diha sa Ginoo. Ipalalom pag yun nato, no? Ato ang relasyon diha sa Ginoo. So, once nga closer nagid kita diha sa Dios, duol nagid kita diha sa Ginoo, we have confidence in sharing to Him everything. No, makasturya na ka, makasugid na ka sa imo ang mga kalipay, sa imo kasakit, sa imo mga pagsulay. No, pareho good pod sa imo ang best friend nga naa din ha karon. Panahon nga naa kay problema, imo din tawagan. Kay gusto nimo i-share kung unsay kabugaton nga naa nimo. So ang Ginoo usab, gusto pod niya nga kita karon isip iyang mga anak, mas mo palalong pagyud ang atong relasyon diha niya nga makapag-istorya ta. Praise God, intermission. Makapalalong pagyud ta, no? Sa atong pagrelasyon niya, maka-share ta niya sa iya sa tanan natong mga gipangbati na experience. And then once na we are closer to God, we can ask help, no? Makapangayo tagtabang niya. And we can also ask favor from the Lord.
kana kung close gid ta kay dia sa Ginoo. So makapangayo gid ta, no? Makapangayo ta diha niya. So sa gingon niya sa iyang pulong, ask and you shall receive, no? Pangayo kay ikaw pagkatagaan mo na nga kung close gid ka dia sa Ginoo, makapangayo gyud ka, di ka magatubiling makapangayo, di ba? Ing anak pud imong best friend, no? Sa panahon nga gipit na gipit ka, si best friend din tawon ang imuhang maduulan kay best friend god, no? Kung best friend kita gud nimo nga motabang, muunong gid ni siya nimo sa panahon nga naa ka sa kalisdanan, sa panahon nga naa ka sa kanang kalipay, no? Samot na sa kalipay, same po diha sa Ginoo, no? Makaasta niya sa tabang, no? Makaasta sa Dios sa dako nga favor. So nganong gikinahanglan mang gyud nga mopaduol ta, no? Na mahimot ang closer to God. So, ang una is, this is what God wants us to do. Gusto gyud sa Dios nga mas the more pagyutang mo duol niya. Kasi yan, nagduol na, duol naman sa tuwa, gusto po niya nga mag-abot ta halfway. No, muduol po ta diha niya. So, mahimo gyutang madinutduton diha kaniya. So, God wants us to be blessed. Kaya gusto sa Dios nga, no, matagaan ka sa dakong panalangin. Kung closer ka lang, tawag na imong best friend. Kung imong best friend, no, gikan og ka ng example na lang, laing nasod. So, nagdala, ginag mga imported nga mga gamit. Kinsa may unang matagaan, anak nga mga blessing, no, material blessing. Diba, katong best friend, oh, friend, alin diri sa balay, kay kadala ko sa imo ang kinahan kaayo nga gamit, ako nihatag nimo. Same po diya sa Dios. Kung close gyud ta diha sa Ginoo, no, grabe ang panalangin nga igahatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. And remember, yung blessings sa ibibigay ng Panginoon, hindi lang one, no, kundi maraming blessings. Ang pinaka-importante na blessings na maibigay ng Panginoon, yung spiritual na blessings, no, spirituhanon nga pagpanalangin, idugang rana niya. So sa idugang niya, idugang rana niya ang financial, material, kanaan kalibutan na igadugang rana niya. So mo na nakanindot kung muduol madinutduton ta diya sa Ginoo. So God wants us to experience His holy presence. Kay kung the more nato nga kanang muduol ta diya sa Dios, the more na tumabati iyang presensya. And tinuod sab ni kung naatay mga problema, mga pagsulay, makaingon yung kang bugat. Pero kung naa ka close diha sa Ginoo, duol ka diha sa Dios, no? Unsa giingon, ma-experience mo iyang holy presence kung asa despite diay sa mga pagsulay, despite diay sa makabugaton, no, mahimo kang comfortable. Kay naa kay someone, no? Someone to lean on, no? Sa imong best friend din ha, no? Pasalamatin imong best friend din ha. So, sa Ginoo pod, maunay gusto sa Dios. Na sa panahon nga naakas kabugaton, mahupay ang imong kabugaton. Because nabati nimo ang balaan nga presensya sa Dios. Kung asa ang balang presensya sa Dios, naa ang kalipay, naa ang kalinaw, naa ang gugma, naa ang dakong paglaom. Dakong paglaom, kay ang Dios lang ang atong buhing paglaom o bugtong paglaom. He is our only hope. And of course, gusto sa Dios nga mahimutang duol niya because gusto sa Ginoo nga masinati nato, no? We can experience His power. No? Sa panahon nga close ka diya sa Ginoo, di na ni mo na experience nga, wow, gamhanan yung God nga Dios. No? Kaya nakapangayo man ka when it comes to kanang healing. No? Tagaan ka sa Dios sa kompletong kaayuhan. No? Glory to God. So muna, holy presence, no, sa Ginoo. No? Ma-experience po ni mo ang iyahang power. No? Gamhanan ka, O Diyos sa kanturan, ikaw lamang ang akong gisalikan. Oh, gamhanan gid ang Diyos. Masinati nato iyang power, no? Kay siya ang powerful, no? Sa powerful nga Diyos nga ato ang
na ilhan. Wailaing Dios nga makapangyarihan, kundi si Jesus Christ lamang. So ito, how to get closer to God. Unsaon man nato nga mas the more ta nga makaduol diha sa atong Ginoo. So tuluran ni kabutang no ang ako ang ma-share sa inyo ah. So the first one is we need to have a communication. Kay communication is very essential no in building relationship. No, communication jud moy pinaka-importante. Diba sa panahon nga sa ako kay na experience man ako ni kanang panahon nga wala pa ko nagminyo no, naguyab-uyab pa o bago pa galing magupaling nag-ila-ila para mas the more nga mailhan nako si Lloyd na lang diretso o si Lloyd mauna nga we have our communication through cellphone texting sambao pagani pag-uli gihatod mag-text because ang communication ay importante, no? Mas the more ni mo mailahan ang tao through this kind of communication, diha pod sa Ginoo. Kung gusto ka karon nga makailagi diha sa Ginoo, no, makig-communicate kaniya karon, no? Communicate him sa unsang pamaagi through prayers, no? Pakig-communicate sa Ginoo through prayers. Pakikommunicate sa Dios pinaagi sa imuhang pagbasa, pagpamalandong, pagbulay-bulay sa salita ng Panginoon. Pag-study sa iyahang mga pulong. No dinha nimo makita na makaila gyud ka sa Ginoo kung kinsa gyud ang Dios. Nga sa panahon nga nakaskalisdanan wa kay laing kuptan kundili ang mga saad gyud sa Ginoo. No? So kinahanglan gidi ay na mamalandong, no, magampo. And of course, kaning praise and worship, no, or through singing, no? Singing to the Lord, singing praises to the Lord. So ang ato amang gud kasagara kay kanang worship through singing. So daghang mga pamaagi in worshiping the Lord, pero kaning singing gyud, no? Kaning singing mo nang siya singing giingon nga singing is twice as prayer. So di na po di mo sa panahon nga you are worshiping God in spirit no kay nagkanta kag mga alawiton sama ani pagigtagbo niya para mabati ni mo iyang presensya. So di na ni mo makita nga mapalalom dai ni mo imuhang relasyon diya sa Ginoo. So namo nang mahimo na kang close, no? Mapaduol na kadiya sa Ginoo. So kani buhaton nato taga-adlaw, no? Matagtak na sa tong kinabuhi atong pagabuhaton, no? We, of course, with a grateful heart. Dili nato buhaton nga magampo o kay nang magmeditate sa pulong kay nay moingon og kinahanglan ra bagyo ko attendance nga makita gyud nga nagampo ka. No, manaag walay tawo nga makita nimo nga magampo na ay Dios nga nakita nimo. Most especially sa imong kasing-kasing karon, how sincere you are in praying. How sincere you are in meditating His words. How sincere you are in praising and worshiping the Lord. So, no, nindot no? Na pinakauna para nako para rapod na nako no nga angay na kong buhaton or angay po ninyong buhaton or ganahan mo nga buhaton po ninyo mas maayo po nga buhaton no para maging closer tayo sa Panginoon is we need to communicate, we need to have communication no sa labaw makagagahon. Kaduha, we need to choose faith rather than fear. Sahay no mamaguni atong concept nga kanang dili ta makaduol sa Ginoo, it's because nahadlok ta ba nga ignon ta sa Dios nga uy makasasala man ka, uy dautan man ka. No, instead nga i-instill nimo sa imong huna-huna karon igsuon ang kahadlok no sa pagduol diya sa Ginoo, pilia ang naa kay gitawag nga faith.
Kaya remember, if faith is present, of course, fear is absent. So, kung imuha pong ipapresent ang fear, of course, wala po na ang faith. Kung naa kay faith, meaning to say, imong gituuhan bisan wa pa nimo makita. Tuuhig suon na karon. No, karon pinaagi sa imuhang faith. Mahimo na kang close diha sa Ginoo. Despite sa imuhang pagka manggilapason, despite sa imuhang mga kakulangon at tubangan sa Dios, pero tuuhi. No? Tuuhi nga mahimo gyud kang mapaduol diha sa Ginoo. So, ikatulo nga butang is, no, we need to continue trusting God, or we need to continue trusting God's ways. No, kapadayon para mahimo kang close gyud diha sa Dios, no? Kay nakailan naman ka, nakikommunicate naman ka diha niya. So, kay nakakommunicate naman ka diha niya. So, padayon, no? Padayon sa imuhang pagsalig diha niya. Na mas the more pagyod, no, nga naay himuon nga pinasahi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Trust the Lord, no? Mao itong gingon ganina nga usahay makababag sa imong pagsalig sa Dios, kaya na imuhang mga huna-huna nga naamugod ko'y sala, naamugod ko'y kalapasan, di mangud ko perfect. Of course, ang tanang mga binuhat sa Dios dili gid perfect. Only God is perfect. We are imperfect. Dili gid ta perpekto. So kita lang, naningkamot lang ta nga mapahimutan ang Dios. Naningkamot lang ta. No, kay maumay gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios nga mas the more patang mudot-dot niya, mas the more patang mo close niya. No? Remember, no? Kung nahadlok ka karon igsuon nga di ka mahimong close sa Ginoo, no? Remember nga kung musalig lang gyud ka diha sa Ginoo, say igingon niya dira sa Proverbs 3:5-6, ako na lang gining gisulat aron di gyud nako ma-miss, no? Kay basin masayop ko sa makalimot ko sa ubang words, sige butang dire, trust in the Lord with all your heart, no? Sa tibok nimo kasing-kasing salig gyud sa Dios, and lean not in your understanding. Ayaw sa ligi mong kaugalingon kay mapakyas jud ka, no? Mapakyas jud ka. So, in all your ways, so unsay pamaagi nimo dinha, submit to Him. No, ihalad na tanan sa Ginoo nga Lord, makasala jud ko Lord, pero gusto gyud ko mapaduol nimo. And He will make your path straight. O pinaagi ni ana, no, kung padayon ay mo pagtuo diha sa Dios, matingala na lang kang ala. Sa una ing ani akong mga kuano, pero kung ihalad lang gyud ini nato sa Ginoo, mahimo gid na ito mga butang nga gikaymutan sa Dios. And what are these things? No? Mga butang nga kanang mga balaan, no? Mga butang nga nag-follow na gyud ka dira sa path sa Ginoo, no? Path to holiness and path to righteousness. Salig lang, no? Para mas the more tang muduo makaduol diya sa Dios akong balikon, no? We need to have a communication. Makikommunicate yung tadiya sa itong buhi nga Diyos. Now, we need to choose faith rather than fear. And we need to continue trusting His ways. No? Salig lang yung tadiya niya. Okay, kung sa itong kaugalingon lang, no? Remember, kung padayon tayo salig sa Diyos, ang sagiingon dira sa Romans 8:28, we know that God is always at work for the good of everyone who loves Him. So, magapamuhat gina ang Ginoo. No, igsuon magapamuhat, remember magapamuhat gyud ang Ginoo, no? He is always at work for the good. For everyone who loves Him. Naigugma ba ka sa Dios karon? So tuuhi igsuon nga magapamuhat gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi right now. So sa tulo ka buok nga lantaw na ako mo toy mga pamaagi, no, nga makapaduol ta diha sa Dios. Ang pinakaimportante karon igsuon is your decision. No? Imuhang decision sa pagduol diha sa Ginoo. Kay useless lang ning tanang mga butang nga kuang gi-share pod kung wala pod kami decide. So decide now nga mahimo kang mapaduol diha sa Ginoo. Then after sa imong decision, of course, your commitment 100% to the Lord.
No? Kung imo na nang gi-submit sa Ginoo, imo nang gi-surrender sa Ginoo, tuuhi nga mahimo gyud ang tanan. Because sa to giingon again sa Romans 8:28, no? God is always at work for the good. So, salamat kayo igsuon sa imuhang panahon sa pagpaminaw niining pulong sa Dios karong kabuntagon. O ang Dios, no? Hallelujah, magapanalangin ka natong tanan. Have a blessed day. Stay safe and maayong buntag, maayong adlaw ka natong tanan.